suking tigpaminaw, niringhan dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi na inyong akong sa tampo. Ako si Marla. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, The Journey. RMN Drama presents Hanjumanan sa Kaawit. Ang mababas sa kaawit karoon, mo kining usa ka babae nga taga Pinado, Cebu City. Ang naman nagtatampo nita sa nga niya, Marla. Salamat yan yung bayad ni mo na yan. Huwag sa pala no. Basta ako gilang yun. Ngayon na nabitaw ka, mawa na di ko'y kwarta. Ay, magsige magpagpagayo. Ano saan masagot si mama? Nga ni ma? Ay, kanang manghod ni mo ay, sige pangayo kwarta. Para palit man ako project, Kuya Kud. Sige na lang, day. Ako'y bahala niya. Dali, kulita. Magpalit asin ng mga gikinahanglan. Kapiya sa inyong mama sa. Kung di, pagkabana ninyo. Huwag yan siya pakialam na mo, bay. Di naman siya mausap. Sukar nga namatay si Papa. Sa una kay, pinangga kayo niya. Tarang kaya na namin pasagkan. Wala kami na siya magtrabaho. Sige na bay, na may i-construct sa mga sulingan na bay. O si Papa mo ay mapangitaw mo tabante. Inti na ha, para nakikita. Salamat kay bay. Oh, Marla! Ano naman ka? Ano ba ka nag-delikado din eh? Dili ko ganan mo ulit sa bahay, Kuya, uy. Ano naman? Naa si Mama dito. Oh, ang iyang bag-uuyap. May bagong uyab si Mama? Oh, Kuya. Kasi, bata ko sa gawas. Kapit ka na kumama din eh. Mamuli na yun ta, man ako din eh. Maayo kay niya naman dihay mo. Ang saman, wala mo'y nga pagkaon diha. Wa ma? Gutom gani kayo? Ay, pagkaimote, ribayain mo. Usa mo tayo damit mo, uy. Magpabuhi na dyan mo. Relax lang, good. Sige lang, kung gigutom ka, ako'y magpakaon mo. Ikaw, cute. Ang tatas ko pa rin. Ayaw pa minawa na nila. Asali ka, Kuya. Ayaw tagog pagkaon para natay panihapon. Kaon mo ba yun din ay? Salamat, Kuya. Gutom na kay ko, Kuya, uy. Oli. Maayo kay nakapalit ba ikaw pagkaon doon. Be, hatagin niya anak, be. Ha? Ano sa'yo mo? Wala pa magsito ba ninyo? Kinsa? Ay mo laki? Hoy, tarong nang bakba mo, ha? Dili na ako laki lang si Ben. Mahimo na niya sa inyong amahan po hon. Ano siya? Tungod siya nagplano ni magpakasal. Ma, bago pa kami nakaila? Mano, masihan ba gudyain na? O gusto pa, ayaw kang ibon kung tuloy na niyo makita si Ben dun sa bahay. Kaya rin na siya niyo uban na to. Unsa? Kapiya sa mama mo. Lagi? O may problema? Basta kailangan nga magpakamahan siya. Dili kay puno-puno siya sa gustuhan din sa bahay. Kay kung mahitabo gani na, layasan gina mo sila nga si Mama. Bay, Jul. Dong, Joel. Dak, tagait ang kwarta di happy. Ha? Nga pa nagkwanta din na. Ay, sige na kung importante lang yun kaayo. Mangita ko. Ano sa bali gamitan mo? Kuan dong, magpalit ko ang PT dong. Kaya nadudangan ko kung mag-dose ko. Unsa? Kung si Tito Binday mo pangayon anak. Na,
O to sa itong mabay kwarta. Huwag mo siya trabaho, good. Uy, ang sagod eh. Ikaw ay trabaho niya hasta siya. O apod. Pag gusto mo na, wala gani kay paring kamot para namo. Namunit kapag yun ang lalaki nga irresponsable. Diyan, kita mo buhi ang niya? Dahil ilas ko, limang musulti nga na. Itinulong sad. Ayaw ko bigala sa pag-insult ko, ha? Wala naman. Ha? Kung natahong to mo. Sige, wala ka na. Wala ko mahadlok mo. Yaman, Prap! Ako'y ang pinuso ko. Gusto mo, anak. Ayop ka! Ikaw ay hayop. Gusto mo, anak. Diyan kayo sa pasakto na. Kaya ano yung talagang bayan? Pag-respeto na. Kaya ano ba niya sa respetuhon? Ilas! Manituan. Pagkaroon sa magsinutihan, ha? Kung dili ka gustong palayason, tika. Di na kinahalam na. Paglayas mo din. Total. Mabuhi namin sila naman lang ang kamera. Bahala mo si Malaki. Joel. Asa man tapadong ani kuya? Ang okay ba rin? Pero sa pagkakaw, huwag magkita ka po yan. Ang pusa sa karin sa kilid sa daan. O kuya. Kung buhi pa lang unta si Papa, iliod na tayo na ani ron. Sige lang. Damay ang bus lang di. Sa pagkakaroon, anin ka mo tayo. Magpakilimos na tibok adlaw. Day, mata na. Dahan tao. Malimos na ta. Magpakilimos na ta di. Sakit ka sa kulikot kuya, uy. Sige lang, Day. Tungod ba na sa tibok ko adlaw nito nga lari-lari gapon. O gani, lanak ko kita rin, Day. Nagpalit ko drag haplas nimo. Unsa man na kuya? May kasang panyawan. Ano yung haplas nimo para dami ayon mo ko na-relax ka, Day. Hala, basin og mahal kayo na kuya. Dili, uy. Barang ka rin, Day. Ikabala ka. Sige na. Haplasan natin ka araw ikaw, man. Muli ibot sa tap para magpakilimos. Maayon nila. Busy ang daan. Dahil ang tao nga kapangiyuan. Dong. Nakabantay ko na mga sige ka pagpakilimos din eh. Kaya ba kang pwede kang dakpon, anak? Oh, ha? Hain mo din mo mga ginikanan. Patay na akong papa mo. Si mama sabi ko, wala lagi mga labot na mo. Oh, ako na lang ibulit sa koisyon, ma'am. Mao ba? Asa man ka nag-star ka ron? Kili din sa dangat to, ma'am. Sige. Ano na lang. Gusto ka ba mo eskwela? Galahan kayo, ma'am. Pa-eskwelaho di ka. Oh, tinuod ka, ma'am? Oo. Pero ikaw na bahala sa mong pagkaon, ha? Igor ko mo pa-eskwela ni mo. Ayaw lang ako, ma'am. Ang ako na nag-igsuon. Gusto na ko nga makamuman sa pag-eskwela, ma'am. Kaya, ako lang trabaho. Okay, sige. Ako pa-eskwelaho ni mo igsuon. O ikaw, ari ka trabaho sa akong tindahan. Salamat, ma'am. Okay na ata na nimong gisugo, ma'am. Wow! Dihan yung kubulig mo, Joel. Kaya kung dihan ka kaayo. Sige lang, dong. Tugi lang yun. Maabot lang yun ang panahon nga kanang inyong mga pag-antos, mabayra na ginunya na. Makagadot lang nga akong gisugo, ma'am. Okay na kayo ko, ano, ma'am. Congrats, Day. Salamat, kuya. Para ninyo mo og ni Papa nga akong gibuhat. Grabe kayo akong kalipay nga debate lang, Day. Salamat kasi na pagpaling kamot, eh. Sugod pa lang ni kuya. Og ako isaad yung mga tabangan di ka para mahaw astos ka lisod. Kuya Joel, ang himo na kong maguwang. Kaya bisan pa man sa kalisod na muna agian, huwag yun niya pasati. Karon, kami ng duha ang nagtrabaho o hinihinay namang gituman ang among mga pangandoy.
Dili na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad din akong tampo. More power, RMN. More ko naman higalan, kaaging ni Mara, ng taga Tinado, Cebu City.